Ang kumpirma. Ang sakramento sa kumpirma gihilagway sa Vaticano II sa duha ka panukarang hinungdan. Ang masuod nga pakigiusa sa simbahan og ang pagpalig-on og pagbansay sa gahom nga nadawat gikan sa Espiritu Santo alang sa pagsangyaw sa pagtuo. Pinagi sa sakramento sa kumpirma ang magtotoo mas hingpit nga niusa sa simbahan o gigasahan sa dugang gahom sa Espiritu Santo. Busa sila, isip tinuod nga mga saksi ni Kristo, mas dako sab og katungdanan sa pagsangyaw sa pagtuo, pinagi sa pulong og buhat. Ang konsilyo nagmando usab nga ang rito sa kumpirma pagabag-uhon aron ang iyang suod nga kalambigitan sa Kristiyanong pagpasakop mas tataw nga makita. Tungod niini ang binag-o mga saad sa bunyag takdo nga gipahiluna sa dili padawaton ang kumpirma. Ang PCP2 nagmando nga usa ka programa sa diocese alang sa pagsaulog sa sakramento sa kumpirma. Pagahanayon, ilabi na ilakip diha sa silabo sa matunghaang publiko o sa katekisis sa mga hamtong. Sa sinugdan, ang kumpirma gihimo nga kabahin og sumpay sa seremonyas nga gihanay alang sa bunyag. Apan adunay mga kapasikaran diha sa kasulatan nga ang paghatag sa Espiritu Santo pinagi sa tubig sa bunyag, lahi sa pagpandong sa kamot diha sa kumpirma. Sa pagkaduwag nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandong ni Pablo ang iyang mga kamot kanila, nadawat nila ang Espiritu Santo. Nagsugod sila sa pagsulti lain-laing pinulungan og nanagna. Buhat Kapitulo 19, versikulo 5, Kapitulo 8, versikulo 14 hangtod 17. Sa paglabay sa mga katuigan, tungod sa pagtubo sa gidaghanon o gidak-on sa mga diocese, mga parokya o ang daghang bunyaganang mga bata, dili na maato sa obispo sa pagkumpirma sa tanan. Ang pagdihog o pagpandong sa kamot, gilain sa paghimo og namugna ang laing sakramento. Didto sa silangan, gitawag kining Chrismission, sa topa ang pagdihog sa Krisma. Busa si Pablo VI mihulagway sa pagtukod sa kumpirma, ubos sa binag-ong rito sa ingon ini, ang mga apostol sa pagtuman sa kababot-on ni Kristo miadto sa mga bag-ong binunyagan, pinagi sa pagpandong sa mga kamot, naghatag sa gasa sa Espiritu Santo, aron pagbug-o sa grasya sa bunyag. Ang pagpandong sa makamot, takdo nga giisip sa tradisyong Katoliko, nga mo'y sinugdanan sa sakramento sa kumpirma o sa ingon nagpadayon sa grasya sa Pentecost diha sa simbahan. Ang sakramento sa kumpirma ihatag pinangi sa pagdihog sa Santa Krisma diha sa agtang og samtang ipandong ang makamot na mulong, pangalan, dawata ang timaan sa gasa sa Espiritu Santo. Diya sa daang tugon ang pagdihog nagkalugan sa pag-ayo, paglinis, paglig-on, apan labaw sa tanan ang pagahom, empowerment. Si Aaron gidihugan nga labawang pari, Leviticus Kapitulo 8, versikulo 12. Si Samuel nagdihog kang Saulo og David nga hari, unang Samuel Kapitulo 10, versikulo 1, Kapitulo 16, versikulo 13. Og si Isaias gidihugan nga propita, Isaias Kapitulo 61, versikulo 1. Apan sa hustong panahon, ang Espiritu ighatag ngadto sa tibuok katawhan sa Mesiyas. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 25 hangtod 27. Joel Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 2. Diha sa bag-ong tugon, si Kristo mao ang dinihugan, hingpit nga nagtuman sa iyang tulo ka papel sa pagkapropita, pari og sulugoong hari. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Busa diha sa kumpirma,